No? Magnisi ang kaaway. Bisan mo na yung nagtudlo, kabalo na siya magtubag-tubag, uy, sa ginikanan. No? Patyon, pamanggali ang ginikanan. Diba? So, ingan anak, nanong, ang kinabuhi karon, no? Musukol na, o ginikanan, kung walay pagtudlo, diha sa pulong sa Diyos. Amen? Okay. So, giginahanglan niya, ang pulong sa Diyos, maugit atong itudlo sa atong mga kaanakan. No? So, mga kaigsunan, atong tan-awon ang tulo ka, may nungdanong bahin sa atong pagkaanak sa Diyos. No? Atong tan-awon, kung unsa gyud ang dalan nga angay ta nga pagasugayon. Muna nag-ingon siya the divine mandate. So, ikaduha ninyo siya, the method of training. So, ikatulo, the rewards of obedience. No? Una dito sa divine mandate, no? Ang balaang mandato. Ang balaang mandato sa Diyos. No? Ningon din sa Deuteronomio 6. Pag-abri mo Biblia. Size hangtod sa 7. Ningon siya diya sa size. Ayaw ninyo kalimti kini mga balaod na gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay. O kung magpanaw kamo. O sa dayon na ninyong katulog. O sa pagmata ninyo sa buntag. So ingon ana di ay ang pagtudlo nato sa atong mga anak. Bahin diha sa pulong sa Dios. Nga ato silang tudluan, no, nga giginahanglan gyud sa ila sa tibok nilang kinabuhi. Bisan pag mulakaw sila naasa sila sa balay, ay nagyong hinumduman ang pulong sa Dios. Hinumduman gayud nila si Kristo sa ilang kinabuhi, no? Bisan pa sa dayong katulog o sa pagbata, inagyong saman tunan ang pulong sa Diyos. No? So, ato gina siyang ipasilsir sa limatagan sa itong mga kabataan. No? Mga kabataan. No? Kay mga kaisunan, gikinahanglan yun na ang mga kabataan makahibalugid sila kung unsa gayud ang pulong sa Diyos. Kung unsa gayud ang anaa niini. No? Kay diri sulod sa Biblia naat diri tanan ang katubagan sa imuhang gikinahanglan sa imuhang kinabuhi, no? Nagsugo, diri sa nagsugo ipatudlo ang pagkaginikanan gikinahanglan di ay nga ikaw ginikanan gikinahanglan nga mahimo kang pagkatinud-an usa kamo tudlo sa imuhang mga kabataan, no? Gikinahanglan nga mahimo kang tinun-an ni Kristo, no? Aron nga makahimo ka sa pagtudlo o makasangpit gayud kita ka Kristo, no? Iyon siya nga bisan asa ka moadto sa balay ka man or nilakaw man ka adulong sa imong pagkatulog or sa pagbangon, gikinahanglan nga magatuon gayud kita sa pulong sa Dios kanunay gayud nato nga pamalandungan ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, no? Kay example mga kaigsunan, kung dili ta magtuon sa pulong sa Dios nga kanang karon pa nga batanon pa ang atong mga kanakan kung dili ato sila tudluan. Example sa usa ka hardinero, no? Sa usa ka hardinero, no? Samtang nga nagtanong siya sa usa ka liso, no? Kana siya nga liso, kana siya sa pagtubo na niya linghod pa, no? Iyahan na siya na ay init, na ay kanang sa atong kalikasan, hangin, na ay pag-atiman, no? O kana siya linghod pa, humok pa na siya, no? O kana siya kung imo na siyang giatiman, mutupo gina siya og nindot pud, no? No? Pero kung dili gani mo na siya atimanon, niya mo liko na
nga gikinahanglan di ay nga samtang karon pa ang atong mga kaanakan batan-on pa, no? Bata pa, gikinahanglan na di ay isinsil na to sa aling patakan ang pulong sa Dios. Kadang na gud ni nga atong mga katawhan karon, hana may mga kabatan-unan ani. Ha? Hello? Puro naman ni pigulang. Ang gusto sa Dios na samtang batan-on pa kinahanglan niya tudloan na kay aron nga magpabilin sa ilang kinabuhi sa tigong nilang kinabuhi. Ano may nagpabilin? Okay. Actually, kining mga tigulang karon nagpabilin gid sila kay sa unang panahon tinudluan man gyud, no? So, ato di ay tan-awon karon. Di ba? Wala na kayo batan-on. Wala na kayo mga bata. Kaya nga naman, lahi man po ang pagtudlo sa una. Kaya nakita di ko gari ko'y nagtudlo sa Sunday school. Napulit ko'y mga kabataan. O di ba? So nag-train yun sila insakto. O kita yun nang mahinumduman hangtod sa ilang kinabuhi. Siya karon, kumusta man? O di ba? Layo na tayo kalainan. So gikinahanglan gyud nga naa gyud toy insakto nga pagtudlo diri apod sa simbahan. Kay aron nga makita nga nisidlag ang simbahan. Basig ningit-ngit ang simbahan. Or paingon ngit-ngit. So gikinahanglan nga mahimong palig-inan ang usapon nato nga simbahan di ay. Amen. Okay. Aron makita pod nga ang pag-uswag. No? Okay. So, diri ang kasay kaduha. Ayun diri, the method of training, no? Ang paagi sa pagbansay sa pagtudlo, no? Una, ang pagtudlo sa kasulatan, no? Ngayon diri sa 2 Timoteo 3:14-15. Ngayon dalong gayud kayo ning atong kuan karon ang topiko. 2 Timoteo 3:14 hangtod sa 15. Okay, tingnan na po lang sa Diyos sa 14. Hallelujah. Apan ikaw, isa. Apan ikaw, pabilin niya sa mga kamaturan, nagitudlo ko kanimo, o hugot mong gituuhan, kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo ni ini. Nasayod ka nga sugat pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaan niya, kasulatan. Kini maoy nagkahatag kanimo kaalam o naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtukang Kristo Jesus mga kaigsunan. So kini nga bersikulo ha mga kaigsunan, si Timoteo nagsulat o nag-ingon nga nakaila siya sa kasulatan sukat pa sa iyang pagkabata, no? O gikinahanglan nga siya kauban kanunay nga sa ato din kinabuhi mga kaigsunan. Mo lagi na giingon nga gikinahanglan gayud nga kauban nato kanunay ang Biblia. No? Gikinahanglan nato kanunay nga kauban ang Biblia. O kanunay dili ko nato ni kaubanon ra. Ato po ning basahon. Imo ra po ning pipito ni way basa-basa. So sa ra po nimo pagkabalo. So gikinahanglan niya magatuon gayud kita sa pulong sa Dios. No? O isa na pamaagi sa pagbansay sa pagtudlo, no? Nagikinahanglan niya tuon gayud kita kanunay sa pulong sa Dios. Kinahanglan niya kauban nato kanunay ang Biblia sa atong kinabuhi, no? So, o kini nga pagtudlo niya sa Biblia, ato pud ni ikalipay sa atong kasing-kasing. Kay ato pud ni siyang tumanon. Kay once ang tumanta, ang ikalipay nato ning pulong sa Dios diri sa atong sulod sa atong kasing-kasing. Di kay nabasa ta, nagtuot ta, udaw sa waay lang pod, wala gihapon. Amen? Okay. Ikaduha, pagmodelo sa kinaiya nga sama kang Kristo. Oh, gikinahanglan daw ang atong kinaiyahan, gikinahanglan daw nga sama kang Kristo. Kita daw makita sa atong kinaiyahan nga sama ta kang Kristo nga mahimo kang modelo, no? O panag-ingnan sa uban mga kaigsunan, no? Ningon din sa 1 Korinto 11.
Nakakala na. Okay. Di yun sa 1 Korinto 11:1, naging napulong sa Diyos. Husa!